kami kasama ni sa sitwasyon. I'm very happy. May nagtatang po wala. Hi guys, madong hapon. Madong hapon sa Domingo. Adong Domingo ron anja. Hali day. Imisik jam madung kay doon ay arang kaaliwaros kay dari sa mga silingan doon po nagbulhot kay kan man ting ani naman po doon ja. Ari kuno mo dari kay nangibog eh. Ang uban si dia si Napuan ni Maika. oh, dia salianan jadi pasang likod si Eme. Meka napuan ni Maika. Napuwa sabon na sobra sabon. Ja guys, ato na may sunahan kay tos plura mi to naghuhat kay ma'am. Pan ko no ja guys, hay vlog ko no. Hay vlog to ah. Ja kanay. Uy, Ginoo ko inan sa kaning panabang ni mga bata di ka magpinob na ning lapo kay grabe gazang lapo ka kamungdan karon kay na ah. Na kay aning uwan man ja. Di ba mo palagi simento lagi taw ni among duko ja. Ligo ate me. Sa Ate me. pas plura mi guys kay nangibog pa man din bazihag mangga. Ngadyo ko ning manggang lulan ja. Naguna-una na kay aran ko nung lamay ko naglaway na ko sa mangga. Ampro na nga na ka. Aw. Unsa bay bunga? Unsa naman kit-kit punuan ron? Kit-kit punuan ay bunga. Dali. Dali. Di ba ka magtulog sa apo? Boss niya ning tusukog ko sa liyo ate. Asa okay magdugo. Allah sa asa man tagi na ron. Okay na isa lapo kin kasi dawas ka. Jage sarang kasaba rong dunay nagkuan. Aw, ligid ni ron. Di ko day, pag hinay Ginoo ko in taon kaya kinsa turtle lagi hala ari tagi dari tudbong anay lapo. Kisa may nay mo bo. Una mo ka karon makakita ko ni John sa forma ni John damag mo. Sige tara, sakto rin kami. Kami na puwa ta kami. Adyo ko siya. Ta. Da guys. Mapaunho na sila karong mga ligid. Arong bibo ba? Da guys, arami. Nag-vlog ka, Flor? Dali. Kana uptik na si Ja. Kay bawo na oh. Sandok ka sa liana, lingkod. Sandok sa liana, dali. Lingkod ba? Sige na. Anas boras oh. Kana pa. Ay, kana pod. Ato. Guys, kinain na ito ah. Bumukot. Agil mo? Dali. Guys. Big umay. Bumukit ah. Siya guys, mutagbang nakatubos kay itong mga bungas mangga na arasang nga makabuot ra. Anong ko atlo rami kay nanghid naman mis among kuan kani guys mangganas among lula sa una patay na kamong lula kaya nanghid mi dari sa among ujian nagkuan nagbulhot ya guys sarang pagamangkong Rosalie Mayura di saka nagkatong na bata ang saka tumoy sa tanga kay di makuha ning nampoy daghang dagat sa babaw guys sarang gipangiwag ang flora ni dara dia magbura ka na enggak makabut ra patag dibato dari kubus dari dakang dagig bunga makabut ad bunga sububot pa lagi guys saan ko asin ba ni ron may sa kabuli ha kanang dake kanang dake gagmay ay ha ako ra laman ako ra kay oy azo na kay gagmay kanang dake bawa dagko may dagko kanang dagko azo ning bubu azo ning gagmay kay sayang kat ka
Diba? I'm very happy. May nagtapang po. Tsa guys, di anas. Lurami nakakuha na gazog daghang mangga dia. Ragazog ko na siyang ikagas mangga guys dya. Ato may silang bahay ni Manang Lalay guys kana amang ijaan. Ato may dato mga mangga karon. Di anas, lurami dia. Tsa guys, padumi dari sa ubos sa bahay nila amang ijaan lagi. Las ijaanan ng Lalay. Grabing naghanag gazog buwak arang kalami kaadso. Ha? Arang ka kuag buwak, ang naghanag buwak kag sa mga kasi nga daning buwak ka. Kapaha, buwak nimo. Tara. Ganti kang tadan ni ron. Nagasiiro. Hindi mo, kay tanaw ko na sa marami simong bahay. Hindi ko na may maka. Ripot datos pan, kaya di makanaog datos. Bakilid, kaya mangga may giapas. Uy, binog. Oh, hey guys, sarabig buwak karang namiada. Padun sa ngija, amang ijaan. Uy, ito, ija to na. Sana ko, dagang buwak. Di sa kangkuan. Ijara gazag buwak karang lamia na ah. Luok ko gazag nagmahig mga ridari kay agba para dito. Ja guys, da sa midari nagmarites pamilari karijo sa ilang bahay ni nang Lalay di anja. Grabe for me pinapiti gazag kuan kananay kaon sa mangga nga hilaw. Saw-saw nag-asin. Ja. Kaning beres guys, si gazag ni ma asleman basta naglilihi. Nakarang sang laway ganin as mangga. Da guys. Kakaana gazag mangga nga kadabong. Dana guys, wag sa kagwan pakpak na guys. Bye sa mga dito yung asin na isa na asing gibangan. Ting video sang Lalay. Sino ikaw rin magpanit sa inyo? Wala mo kakaganon ako. Hala gazid, rutong gazid sa plastic. Kami lang tuyo. Tabak na. Daw, 5 minutes sa isa. Tamis lang mga tapurame. Laway, tamis ba? Tilaw. Luman na kumain ka. Sakit to. Priso ko da mukuha ka man ka. Napriso. Sabi si lulaya na ni pang puluto ka mabugan. Yan na. Karna ba? Masuk ko man tumuhod na ni karapun. Kahilaw, pahinog mang lula. Moments later. Hi guys, bazong hapon. Dere ko sa kamalig karon. Kay ang naghana na pong kanang mga siya na daghang nangutan nga ano na ko nag-vlog dari dag mga bata dari ni hapon na diyan. Dami ang kangkong, no? Kaon. Dara guys, ang kamalig na kuha na insay na napsay na murag di na mao na daghan nagi bago na. Kita guys din ni ani magkukunan ni walang ko nag-vlog guys. Asa lang puno pang baas. Marjorie ni na sa wami bijam ko ni bijayan sa manibijaan na sila nga kagamay pa manin na naman ni na. Tungod naman sa sitwasyon ng mga bano kasabot ug unsay sitwasyon di man namo tanan pwede i-vlog ang mga panghitabo nga amo-amo ranja. Wala gito nakos bahay kay matigwang lagi way iban ja. Siguro makawali sila stiri sa bahay puhon makauli na pugo kay di man kung nanay pa awas bahay kay wala lagi ubag mga tigwang sa kanang ay mga ibati-ibati daghang mga kuan kanang netaw di pwede bijaan ja. Ja mara to guys. Dan ako sa kamalig na tubag nang isong mga pangutana. Ang kaon ako dito. Yeah. We are eating. Walang kakaon. Ikaw hindi ka. I'm finished. Nara sila na rin guys. Hapit na birthday na niya. Bangin lang pa din sa isang birthday. Nako no
Pasabot si Marjorie. Tarong nga, Pagtarong mo. Gusto po kanina mga bagay-bagay. Oh. Hi guys, mayong hapon kanang mo explain ako guys. Pasok ka lang po. Nga may biyain ni mami to si puti siya. Ate Guwan. Nag-alaga sa nanay yung ni tatay. Yung ibas. Kami kasabot naman ni sa sitwasyon. Laila. Yung basis man this man guys. Diya guys, ang isusira sa among likod, ka mong baboy guys, sapit na mga anak. Diya, agaheng kuan, kapajas, diya. Diya, nalipay ko dari sa among kuan guys, silikuran. Nawa. Ako kakinugdaan eh. Diya, dari sa kuan, izaring hinluan Akato ang garden des ni Agi. Hey guys, muli lang ko da, sarado na gyang siyap. Hini-hini na pag-uulis bay guys, kay alas 6 na.